sa prodigal son, nakarealize siya sa iyang sayop, ming balik siya siyang amahan nga naman, pagbalik niya, ang tinod niya kalipay na aman dito. Kasi sa time na nagpakasala siya, wala siya kalipay nga naman, wala ganun siya makaon, lawg na lang sa baboy ang iyang gustong kanon nga naman. Ang kalipay na paigsuon na agid sa presensya sa Ginoo. Amen. Minaw mga batan-on, tanang nadiri karon paminaw. Ang kalipay sa kalibutan, temporary rigid na. Ang kalipay sa kalibutan, diri na sa kalibutan, especially kung sala na, mo nang salamat sa Ginoo kung mga lagad ka sa Dios, minaw ha, kay balag nag-antos ka paglikay sa sala, kay ang kalipay manimo naman sa kinabuhing dayon. Kaya mga tao karon dilipay-lipay in town sa pagbuhat og sala, bisyo, kalaway, tanaw mga butang nga dili maayo, walay panahon sa Ginoo kay lipay-lipay lang gyud na pero ang pinakadelikado kay di na sila maglipay uban sa ilang kinabuhi diri sa kalibutan. Nganuman ang kalipay gid natong mga Kristohanon, balag maglikay ka sa sala, magantos ka kay di na ta mobuhat ni ana basta kay ang atong kalipay ngadto man sa kinabuhing dayon. Kaysa musubot lagi tag sa dili atong biyaan ning tanan. Wala man ganyan si pastor, si Lord nga killjoy mo niyo, di ko mosimba, simba na kay killjoy, simba na kay bawalan na kasi yung nabuhat sa una, dili man nabawal sala man na kung imo nang buhaton, concern si Lord pag imo nang siging buhaton, madawat ang imong lawas, kaduwa ang imong kalag magantos sa impierno. Mo nang karon pa lang daan salamat sa Ginoo kay gitawag ka sa Ginoo, gitawag ka diha nga pagawson ka sa sala. Mga lagad kaniya nga naman gusto niya nga kanang mga lagad kasi Ginoo kay ang tinod niya kalipay naa sa presensya sa Dios. Amen. Namutapad bin ang kalipay na sa Ginoo. Sama sa 10 lepers sa diha nga nakakita sila nga hopeless na sila kay kaning mga leprosy igsoon kaning sanla wala na paglaom atong panahon na kay wala makatambal nila. Pero ingon sila nga Jesus kaluyi in town kami. Salamat sa Ginoo kay nagpaubos sila nga Lord, wa gud mi mahimo kung wala ka sa mong kinabuhi. Ikaw rabi makaayo na mo. Sa time igsoon nga nagpaubos sila sa Ginoo, nakaangkon sila kaayuan. Ngunang ingon ang usa, mimbalik ang usa, bahala di mo magpasalamat ko sa Ginoo kay nakaangkon ko kaayuan. Nga naman nagpaubos sila kasi